ta. Ahak ni ay. Si Penugo. Nawa na lang nun. Libog na lang ta. 1 liter. Imbis. Na. Coca-Cola. Pila ka liters? 1, 2, 3, 4. Saan sila lagit? Bugo na yung taong gina. Mahala na, basta 1 liter. Tay bangahan ni dia ayo Banto kay rang wa ko musibog kay wa day ligid. Ay naman kamatay. Ya pag muli na lang ko. Bitbiton ko. Agay. Tabang. Oh no. Tabang. Kamatay na army ko si Uta di ay. Abi nung maigo ko. May pangmato na lang ko lang dun titi. Matay kang nitong giyaan ano ka nagkitang hayag. Asa kang hayag na ron. One liters. 1 liter. 1 liter. Atay nakita og hayag ginoon nga napakong ko. Sir Plotog. Titi. Papa Smurf Kamu din na di ay. pinagtagpo pero di tinadhana di taan ito. Kamu menanduha lagi oh. Kawasa masad ka. Ko ikan ko dito. Bike ko. Na saan man day, bike ko nga akong bike ko iligid. Mat tiwag mo sibog. Ikaw dun titi. Asa masad ka? At doon daw palit og 1 liter unta. Ya. Saan man nga naglibog man ko. Na 4 liters man eh. Ay, lisod yun ang problema ha dun titi. Pagpambutang na yung mga bandade ha, manuroy ta. Tara. Plotog, titi. Tara, buhay ka niyo sa akong bukid. Sige. Kaisa. Kalawon ba na ni? Saon man ni Rod, pag-agi Rod. Kay, makalangoy magkataan ni Rod. Saon pag-agi Rod. Bebe, itagyanan be, layak pon to ni. Ayun na. Wow! Kamatay! Easy. Victory. Layat. Arin mo. Dali. May layat-layat umanda nga na may tatay-tayan dire. Oh, No? ko nila naglayat di. Bukit mo lang yun oh. Easy ra kayo. Oh. Matay. Kuliran din po. Few minutes later. Matay. Gutom monggo. Matay na ang tami sardinas dito. Nga, lamin na Mr. Plotog. Puro naman ang tulata. Wala isod. Matay. Na masami buwa dito. Mr. Palaotok. Ang problema lagi. Puro oh. Matay, lamig din na dun tete. Mate, wani klaro ni. May pamangitan na ng dayugan unon. Klaro, watay makita na ni kadako ni bukid. Okay dun na Papa Smurf. Saman. Sana Papa Smart. Okay, ikutom na naman ko Papa Smart. Isa.
Inyo bang nakita ang akong nakita? Asa man uy? Kapakadako anak. Gusto mo nakuha, uy. Ako kagitlog. Mata. Wa mo kita anak. Ala kadako di ano uy. Asa man? Sama na tong baon. Sige sige. Naglami gina siya. Matagwet. Dra. Pagdali na, Mr. Plautok, atay, masakpan, gataan niya rin. Asa na, uy. Kamatang na ba ninyo duha ka lang nga sige. Ay, sila nga sila. Sama ni. Di jud maabot. Kagwit na tas kagwit. Dra. Gayaan na, uy. Di ka maabot buanga ka. Matay ka mo ritig panguwas mong kapayas dali ha. Tagbog imong toloron. Dali na, gutom kayo. Matay di jud ka makuha buang ka. Buang al. Tay di jud ka makuha buanga ka. Buang. Kamuha na. Mastik. Sa inyong rekaon. Dako ka na, uy. Sulba, G. Sulba kayo. Hon, unsa ba? Run. A few minutes later. Payas uy. Barang gutom na ako, Jud. Ang yan eh. Oh. Tayo na, Mr. Palautok. Tinuudin ka. Kapwa ko nagtaib na. Sige, no? Murtai. Siya. Sumuta ko na ba Smurf? Sige lang. Tay maranji sigtai eh. Ikaw kuno. Dun tite. Dilaway ka no. Matay tayo. Magpa-smart. Matay, tinuod. Tayo dyan. Taan man. Magkano, wala itong tamak ka ng tayo. Pis. Tomorrow. Dugiti. Portion. Teka lang yan eh. Uy. Anak uy. Salap. Uy. Salap. Ah!